agorder kayo kanyak. Anya nga bagas dayta? Kapitan, agorder ka matag. Warog, agawid ka ka din. Wine kagawad. Nalpas kumutan di paparamid ni uncle ko dito'y barangay hall. Damagam tuman kadagiti tanod mo. No asino kadakwad na ti agorder itilako ka bagas. 1 month to pay. Sige, damagag kadakwada. Damagam tano, ado ti agorder, adan to discount mo no si kata agorder. Ay, mayat man kagawad. Siya kun ti paggatangan yo. Saan kayon nga gatang iti sa balay? Jakmet lamaran ranaanan ni Kapitan Alumabas dito'y balay. Kit urayam Agorder nga ta itilakok abagas. Agorder apay kidi na saan ngay. Sakbay amapan ko lakwan dagiti daduma akakagawad. Pagurder pay ni Kapitan. Adakit nakaibaga kanyak aswerte kano ni Kapitan nga agbuy na manaw. No saan mo na mauray lumabas dito'y balay, mapankalangan ni balay da. Ayun anya. May mayat pa ya, tapno makasarita may tinasayat. Maribanang! Maray! Nay, ada ka mat, Maray. Ay, kasangsangput ko nga men. Aglaklako ak ngamin iti bagas, Maray. Umay ka kumalakwan. Ay kayaw awid ko lang iti bagas nga impautang ni Marikwanang. Aglaklako mat ni Marikwanang? Wen, Maray. Amin akagawad, inikan na. Tautang may. Asino ngay nga rod tilakwak no inikan na kayo mat amin nun? Anya matan ni Marikwanang? Kompetensyaan nakpaymay. Da kayo man laengan tilakwak kwaraw. Anya tila ko maya nanatuyang. Bagas, ipapautang kaw. Mangala kayaw. Ha? Anya kano tila ko ni nanatuyang, Chip? Bagas ka now. Mangalakan. Utang. Kitno ala tayo laki ni kagawad ko anang. 1 month to pay. Oray da kayaw. Linakwan na. Wang nanatuyang. Ay, Apay nga gunget ka ngay. lakwan na matlamin ay. Maruruda. Bayam. Si kantumat ti pangalan minton maminsan. Sige nga raw. No 1 month to pay kin ni Marikwanang. 2 months to pay kanya. Ha? Ibusin mi pay aja in order mi kini kagawad ko anang. Uray siya ka nanatuyang. Narigat no ado ti baybayadak. Ay, talaga nga awanon ti malakwak. Anya matan ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpailaang may. Ririn samot da ito yan, Chip. Gulo ko namgit di Ay, Makitkita ko nga agapa dagiti dua. Marikrik-nak anakaro agulo da itawi. Agbuyata no agapa da. Siya, jak amaw. No makakuha na nga, kwen no makatuya nga. Narigat yag panunaw. Makaanyaak nga ta kadakwada. Marituyang! Marituyang! Apay ngay asan at tumalyaw ni Marituyang. Dinak nga tamangag. Talaga gumurgurakan ka, nanakwanang. Anyat basol ko kankwa na ngay. Apay agumura kanyak. Ti panaglaklakom ka no iti bagas. Basol ko pati dayta. Kat agneg-negosyo ak nga rod. Ay, kumkumpitensya ka no may. Jak kumkumpetensyaan. Panggapuak kuma. Saus, aga pa kayon samot tayo. Sige lang. No kayat na ti apa, sige. Jak atrasan. No pinnungotan ako, sige. Syakit din nakagawad ti karkaritan na. Tuyang. di nakasarsarita tanapudot ti ulaw. Iunay kamiting. Damagag laing no nakaluto ka. Agluto ka. Hapay ayan nakaungungit ka. Kasanaw, kompetensya nakmat gayam ni Marikwanang. Apay nga ron ang napudot ti ulom nga ay. Awanan malakwak talinakwan na aming idan. Anya, kay kasano nga ro din nga ay. Agluto kay ti kanam.
marurudak. Ha? Agkumari kami ti kunak, ngam kompetensya nak magayam. Ay, at na problema, kuaraw. Madlaw ko nga raw. Nakalidliday ka magtata. Maring matulungan nak. Anyaya ti parikot mao. Kanayon nak nga apahin ni tuyang ka. Da siguro madingar aramidam Awan, ang ungit nga ungit. Ta kinumpitin siya ka ni Marikwana. Ay, kunak no sana na di makalday tanga isyaw. Uray siya nga rod kinairamraman. Ay, madingarod ano kasta? Uy nga rod outside da kulambuak pa yan ko araw. Aya? Ay, jak kayat nga da kaapa ni tuyang ka. Mangibabay no makaungay. Saan na lumabas-labas dito tersenak na dya tuyang ta teritoryok ditoy? Ay, isumot lagayam asabalin ti pagpagnaan na, Maray. Nakasagana ka makipinungot, Maray. Ay, madi ati kasta. Ay, di da kami tuan nanawaan ha. Bayan nyo ngagpinungot kami. Ay, madi ti kasta, Maray. Makita man no sino tinalalay nga makiapa kada kami. Ay, urnusan nyo kumaadwa dayta. Saan anasaya at makiapa? Ay, tutupak at talaga ni Marituyang. Ipagat-pagat ko. Di mo aramidan ti kasta, Marikwanang. Saan anasayaat? Sapay kagawad kapay met nga road. Parta ka met ati magnasi ka ba dong? Anyaki din tapati panagnak. Pagpupudutam. Amumutin tila kaya magnatuyang. Nasaya at may tagur-uray dita paradaan dayta kwanang. Ay, santan nga aguray dita. Tapay, Adda dita, si kalaban mo. ay sa anak amabutang. Iso amapanta dita. Ay, ito yan. Dito yung kalatan na. Agbuya ka ba daw? Anya taramidam ay Nasaya at nagkita ta dito'y paradaan. Marikwanang. Ha? Sinabat nakgayam? Anyat kayat mau? Gulaw! Ay katday tabat ti kayat ko. Pinungutan! Kinugtaran pa ya? Tuyang! Kababain da ito nga aramidam. Ay Gusto na pumanaw ka dito'y badong. Kababain da ito yung aramidam ko nakit. Talaga mga wan babay inday tang asawam. Kasta, pungutan kang rudan. Anay ko tuyang. Siya, tibong punguto mo. Apay ngay! Wana, ta nakalisi ak. Ay, pasalsalikan to mga men si kabadong. Pumanaw ka man ditaw. Tandang nagpinungot da kagawad ko anang kananatuyang angkal. Ay, tapay. Naimbag tada ni tata ba nung anaganawa? Iso at inapungot da nanatuyang kan kagawad ko anang. Talaga nga gapadan. Unang kal. Naungat ni nanatuyang. Kastamot ni kagawad ko anang. Naungat man. Kasano nga ta sulbaran day ta aya. Sikaman angkal, ta sikaman ti kapitan. Nasaya ti panaggagayem da. Angam na perdila ang gapo iti bagas. Nga raud. Mga tangarodan angkal. Awan ganas ko ang mga tawan si daan. Agpada ta angkal. Awan mo't lang sida kadya balay ikaw. Iso ngay mayak dito yung balayaw. Ta dituya kumamangan. Awan mo't nga rod ang tem nga agluto iti si daan. Problema talaga ti sidanan niya. Ewan nga, ada na panunod ka. Nga day tanggal. Anya nga tanos si daan lang ang ti ilako ni Marituyang. Ay, wanan niya. Tapos andan nga agapa ka ni kagawad ko nang. Mala, ibagam day ta kininanatuyang. Ay, awan lat ka pare. Naungit lat ta ni tuyang ka. Iso nga rod apinaayaban ka tap no ibagakan ka ti solusyon ti parikot mo. Anya day ta solusyon pare. Yara saas ko paray. Ay, bagamlat ta na pare. Yara saas ko. Mala, iyarasaas mo nga ro day. Ay kunay ka, amangan no da sa bali ang makangag kat kopyain da. Kasto ti aramidam, paray.
Pay nga katawa ka. Ay, mayat gamit maray. Mayat. Mayat day ta. Ngayon niya rasas mau. Ay, kagarap ipagakin ito yan. Wan paray. No makit-kitak day kaya ako ng agborborak tidara. Hey, saan ka di nga umano nga ito ya? Ay, di naklabdan nga agungat badawng. At day bagaking ka. Tapno saan kayo nga agapakin ni kumari makuana. Anya manon day ta? Aglako ka lang ay nitisidain. Taday ta, ti awan alako na. Nagado di ta sardinas. Ay kat dyan na imas mo't ti ilakom. Ag tinulong ta, tuyang. Kit nalaing ka mo't ngaglutaw. Nalaingak mo't ngaglutaw. Iso pag nayunin ta, tilaing ta. Ag negosyo ta. Aywan anya. Anya ti partner ti napawi. Saan aya asidain? Pagbaknangan taday ta, tuyang. Kat no bumaknang ka. Umadaw ti kwartata. Ay kitwin na. Gatangin tantaon ti amin na kayat ta. Ay na, makapatango sa taon iti agong ka. Ay kitwin na. Maaramin mo to amin ay nakaikayat mo. Ala, rogyan tangarudan badaw. Naulimot-mot ni Marituyang Mare. Ay kahit nasaya at mata, no di nakan kuskosilapan. Saan matan? Ay nakapagpanunot siguro. Jak met apaan kat, basta di nakapaan. Wen ne. Anya ngay jar aribungbungan dagiti tao iti sangwanan ti balay da pari badong. Ay, jak man amu Mare. Itay pa'y anadlaw ko dayta. Nagadumot ti mapmapandita sangwanan ti balay da. Awan met ti agtataray. Taibagak ko mga ada-aga apa. Saan met siguro nga agap apat aribungbungan da? Ne, niinting day jay Nagturong iti ayan da pari ba daw? Sakpay mo ta! Apay nga iso ti inununam? Ay aguray ka ako araw. Sikat isumaro daw. Riri ka rira, Chef. Mabisinak nga rudan. Ay! Ayat ti pagrekrekyaran yaw. Umay ka paray. Ramanam da ito sidain. Alinuto may kinituyang ka. Nagimas di lako na. Ay, sinurot mo talaga timbagak pare. Ay kitwin na paray. Talaga mayat paray. Baray, kumatangak man itiri ka daw. Nay, si kamagaya Marituyang. Itaman pa'y nga imay kamanan diti tersenak. Wen, taad daw may kugatangan, Maray. Kat saan ka nagumurgura kanyak? Sika man, gumurgura ka kadipay kanyak. Ay, agurdirak itilakom abagas. Adaw ti kasapulak abagas, Maray. Tagbirok dagiti customer me iti inapawi. Ay katuwin Mare. Adaw tilako kabagas. Kat gumatangak mga rodan itilakom. Ay, kituan Maray. Umay kalat ta gumatang. Gumata man. Ay, kadaman ibagak, Maray. Ibagam lata Umayak tumanmet aglako iti barangay, haw? Ay kat umay kalata, Mare. Ipakadam to akin ni Kapitan. Wen, syakti makaam mo. Huwag yan tayong timiting tayo. Tadag tayo aminain. Wen na, Kapitan. Ngam adapay ko maibagakan ka. Kanya ba na ta kagawad? Umay ka naglako ni Marituyang iti sidaan. No, mabalain. Ay, kut, umay lata. Marituyang, umay kan. Na. Ada magayang bita. Kapitan, umay kayo lakwan. Win na. Anyangay. Saan kayo nga agap apa ka ni kagawad ko, anak? Saanon, Kapitan? Agdin tinulong kami, Kapitan. Nasayat day ta. Wen, Kapitan, saan kami nga agkin-kin numpitin siya? Maray, minsamad Kapitan di agwalwalis ije paraangan da. Wan, ngam, apay nga iso. Saan ka di animare ba nang timakit kita tanga agwalwalis abinig at di ta paraangan da?
Kawan may. Uray no saan pa'y analpas di walwalisan na. Basta payapayan ta, umayin dito'y tersinam. Kat uray bigbiga. Ag mamarites tayo at alak. Ngam, apay ngay apay payapayam ni Kapitan. Nay, timalyaw maray. Barang umay dito'y tersinam. Na. Inibatan nan di walays. Na, umayan. Ay, kunak tumutkan ka. Agpadadakin ni Maribanang na usum iti istorya ni Kapitan. Apay ngay asikamot ng agwalwalays, Kapitan. Awan ni Banang di siya kun. Apay pinayapayan na. Marikwanang. Na, siya kaya tinang payapay kan ka ni Marituyang. Idi pinayapayan ka, imay kamot adagaws. Umay kamot siguro makimarites sa niya, Kapitan. Anya ang makiistorya nga ibagbaga maray. Kan marites. Imayak ta kunak no pautangan na kaon ni Marikwanang. Ay, sana siya tinang payapay kan ka, Kapitan, ni Marituyang. Ay, awan kay ni Banang iso nga imayak. Ne, apay nga katawa ka ngay, Kapitan. Ay, umayak makimarites. Awan mo't maimaritis miken ka. Ah. Ay, sika ngay Marikwanang. Addan sa maimaritis mo kin ni Kapitan. Sige, rugya mong tagistorya. Tapno mangeg tayo amay. Awam mo't baro nga istorya. Na istorya kami nun. Ay, di kay madanagan. Ado ti balon ko at chismis. Na, numero 1 ka magayam amarites, Kapitan. Ay, badaw, ada istorya akin ka. Nagrigatin ayah, ti agaround. Di mo mo't imbilag dagito'y kayo a paglutaw. Dahi tanto mo makikakarobat at aramiday. Bay ampay lang day ta arun-arun. Dinggempay to'y istorya. Anya dahi ta ayah. Ay na, day ta apalam akaarubat ayaw. At naman ang baro ang motordan, kasta ka day. Sapay nung makita dat. Pabanerberan da. Akaslada lang paspasikat. Ay na, di mon apalan ida. Tadagita nagpapasikat akaarubat ayaw. Kahit, ituloy mo ah. Nagadugayam ti utang da. Nakangagamanan iti dahi ta nga istorya. Kasla saan mo ta nakapapatay? Saan kakit din amamati iti istorya ni Kapitan? Ni Kapitan tinag-istorya. Katuan. Ado kanupay at istoryaan na. Iso apadaanak kanun numapan di tatersina ni Marikwanang. Kaya't mo asawain. Maritis metay ni parintay. Naggapuam, Chef. Napan ko man binagaan dagiti babaya, chismusa di tayong igay. Tila aramidem, Chef. Sayang lati oras mo kung panawan mo. Baya may dang agchichismis. Aga-apad ang arudan. Agpipinungot na ba yan? Kasyak anagan anawa. Sapay naglulukmag da. Urayak lamay purpuruak no banggaan dak. Naringat ti aganawa, Chef. Yung kamang arod bagbagaan ni Kapitan. Ha? Abay na angkel ka? Kunwar aring bungbungan na giti tattao di tersina ni kagawad ko anang. Tabay. Madama nga gimarmarites. Anya! Sakbay nga ituloy mo dagita nga imarmaritis mo. Palubusan na kamampay nga agiwaragawag, Kapitan. Kada ka nung iwaragawag ni kagawad ko anang. Sige, tingnan tayo. Anyamat din ni kagawad. Bitbitinan na kami mat. Sapay nagmayat ti chismis ni Kapitan. Para sa'yo, kagawad. Bagamon niya dito. Awampay ngamin naglakwak, manipod itay bigat. Kat itay kayo pa dito'y tersenak, ngagtugtugaw. Inururay mi nga ron ni Kapitan nga umayagmaritis kagawan. Iso nga raod. Iso nga ti maibagak, gumatang kayo mata. Awan pa'y buhay na manok, mate. Ay, punutin baga ni kagawad ko anang. Gumata kayo. No saan kami pa gumatang ngay, Kapitan? Ay, awan ti may chismis ko ah. Ay, gumatang kami. Ay, gumatang tayo. Ay, gumatang kami nga rodan. Hindi naman di sumarunong ibang anak.
Anggal, anya ti aramidam dito itirsina ni kagawad kuanang. Umayak makis istorya kadagiti babae, kadagiti customer, kadagiti gumatgatang. Urayan Bawal ti agchichismis dito barangay tayaw. Taiso ti pangrugyan ti rirey. Kapitan, umay kan. Agtugaw kan dito nga tarugyamon tag istorya. Sige, tadanggan mo. Urayan dan. Ay, nakagatang kay amin ay. Wan, Wan, Kapitan. kami. Kita mo, Umayak ko. masitan tila ko ni kagawad ko anang. Oops. Ginulti kay. Isagan na yung dagiti lapayag yaw. Ha? Agmaritis akong kwarog Agdengag ka mo kayat ma. Amo ko no sino di bagbagada bakit ato Paul ngag sinumbanger tilon na. Ala, di mo iwarawaras day tanang ngigmaw. Apay ko ma? Nungay sana pudnaw, di madaksan ka. Gapumot ka ni kapitan. Saan kid di apudnaw? Uray Tatabadong! Napay ngay ayabam ni tata ba daw? Apay, kusep. Adam amom atupol abakait nga dutilon na. Ay, agtala ka. Daya, mate. Ada, imbaga ni kapitan. Inchismis na. Nagadunto pa'y tinakangag. Sino ngay dahi nga inchismis na? Kwa, yara sa askaw. Hoy, imbaga mutan tinahagan na. Nituyang kaw? Uwan tatabadong. Apay ngay, tadimot mapanan ni Kapitan di tatirsina ni Mare Kuanang. Ay, Tuyang. Ati sirip-siripom di tatawa. Ningarud Kapitan, ururayik amapan di tatirsina ni Mare Kuanang. Amapan makichismis? Kasta kaday? Nagmayat nga mindagitis istoryaan ni Kapitan. Pudno amain sika. No kasta. Podnaw asikaje bakit ato Paul nga dutilon na? Anya, apay anairaman tinagan kaw? Sika, tichis-chismis ni Parinteng. Siya? Kitwing. Na, Anya ita. naglukaw. Kunak man nagkakadwa kami. Saan mo't gayam? Per dyan nakadagiti tattaw. Kasano ngay da ita? At kakadwa kayo, kunam. Ang michis-chismis na kamay. Kwarog, napanan ni Kapitan. Napanijay amyanan kagawad. Anyat inaramid na ijay. Kano nagado ti chismo sa ija banda. Mapan ka nung arod makichismis. Damagam mamano ka ano nga umay ije tersenak. Ha? Padpadaan nga umay? Wen, taado ti gumatang no iso ti umay agmarites. Maibus ti lako. Kasta ka day? Iso adamagam tuman. Wine kagawad. Naggapuak kita amyanan, tuya. May sakamot anapan na kimaritais. Napan ko lang binisita niya gayam ko ijay. Kat si kalata, ti pagkis-chismisan dagiti tattaw ijay. Siyak manan. Lunes, ti kada ni parenting ijay amyanan na makichismismis. Martes, ken Miyerkules, ijay laod, tad ano ti tao ijay, ken nalawlawa. Webes, ken Biyernes, ijay bagatan, ta sintro ijay. Sabadaw, ken isumit ka naw, ti panagkalam na iti maritis na. Ken Domingaw, isaw, tiris di na. Na, at dagaya man schedule na. Ari bungbungan damad, gayam, no kasta nga agmarites. Patsyenda mo't aming ibagana. Uray no saan mo't apod na. Kita amla kanya kun Nangalalaan na mo't ngay iti kasta nga istoryaan ng adutilon ka. Ay kita raramidan na mo't langin Tapno da istorya na. Agreklamo akba daw. Saan na mabalinday tang aramidan na kanyak? Ay kituwi na. Agreklamo kayaw. Da kayaw, a biktima, dagiti chismusa. Makita na rin Kapitan. Agreklamo ak. Nay, papanam balasang. Agdayday amudum kamot amagmag na. Kwa, nanatuyang. Asinaw di bagbagam nga ireklamaw. Ni Kapitan inchismis na kidin. Ay, uray sika, inchismis naman. Wala na. Nagwarasan dito intero akabildatan alima kano ti boyfriend ko. Kat saan mo tapod now? Kat no inchismis nakmut ni Kapitan. Wala na. Namin adun Amam di imbagbaga ng adukan hotelon ka? Saan laday ta, anana? Ha? Inchismis na pa si kakanukot adot ka pa na.
Di mo kanwa mo tagbayad iti utang mo. Ay, awan ti utang ka. Iso nga awan ti kaapa. Iso nga ron nagreklamo tayo. Ay talaga. Nasubraan ng ti kastang aramidon na. Kyle, Ay matmaturugak. Itala makainanaak so di nakasarsarita. nakaring kamay. Apay ngamin. Madlaw ko lang nga saan kan samot ng agdigdigaws. Matlaw mo. Madinti pa'y udmaw. Ay bay amon, tawan ba't di antem? Gaputawan niyan tay, saan kan ngagdigaws? Una tayo sumot timang pilit kanyak ngagdigos. Ngagdigosain, siya kung timang pilpilit kan ka. Aha? Saanin? Napay-pay lang ngagdigosak. Ingka na, tanabangsit kan. Maturog akit di. Sige ka, no di kagdigaws, ipulong kan to kinyan tintun sumangpay. Ay! Deka ti di mor aramidan. Narigat ti mabalunay. Ipulong ka, no saan ka ama pa nagdigaws. Wun man langin. Ado kamay amang ireklamo kin ni Kapitan. Kahit ada nakita, makaduam nga agreklamaw. Una, ado kami gayam nga chismis na. Ay, agasam da ita. Kapitan na naglay nga chismes. Imbis ko makitain na ti pagimbagan ti barangay na. Kanda kiti kabarangayan na. Angam da itakit ag chismisan tan aramidin na. Iso nga rog nga aggigidan kami amapan agreklamaw. Ay, paikat yaw nakas kapitan. Agasam da itangay. Kaunaan na kapitan, anay kat, gapo iti kinamaritis na. Kapanam, nanatuyang. Di taayan dagiti kakadwak amang ireklamaw kin ni Kapitan. Ha? Ireklamo yun ni Uncle Kaw. Why, naglaing amang perdi iti pada na tao. Saan mo't apod naw dagiti iwarwaras na nga istorya? Ay, mano kayo nga amang ireklamo kan kuana. Ay ado kami akwaraw. May sadyay kumarik di tadaya. 2 iji abagatan. 5 kami dito'y laod. 10 da ijay amyanan. Nagataon. Ay aguray ka. Ta saan pa'y analpas ti pa nagbilang ka? Ha? 3 pa'y ijay junction. At damit 7 ijay masungad. Wala, delikado ni Uncle kuno kasta. Ha? Talaga delikado. Ado kami kwaraw. Saan pa'y analpas ti pa nagbilang ka? Amin kayaw, in maritis ni Uncle Kaw. Correct ka dyan, kwaraw. Ay, bayan niyaw tabagbagak ni Uncle Kaw. Pasensyahan niyo lang kuman. Awan nga minyantik amang bagbagakan kuana. Ilutuhan ka niti ka naman, Kyle. Kas iter aramidin ni Antay. Ay, very good ko araw. Indadangan ka pa niti pagdigos mo, tapno agdigos kan. Digos akla digos. Isungarod ti kayat ni Antay, tapno saan ka na ang late. Mga anak nga rodan. Ay, itagayam di ipapan mo iti barangay haul. At desisyon nyo ita. Mapanak ko maidya amyanan kahit. I-schedule ko idya mapan agistorya. Isardang yung matinti agmaritay isang Kyle. Tanay, adudan amang ireklamo kan ka, gaputayin chis-chis mismo ida ka now. Sino da? Aduda ninanato yung timaysa. Isungay sardang munday tangar aramidaw. Tanusan, ipulong ka kinantay. Nagadunda kita nga ipulong mo. Ay pirmi balunatin na kantumot iti mamin adaw. Ha? Hindi ka pa'y lagsardang. Madanagan akmare. Basit mo't ti gumatang dito istor ko manipod saan nga umay ni Kapitan dito eh. Saanin nga umay? Wen, ay aguray ka man tapayapayak. Dayjay man, agwalwalis ijay paraangan da. Nay, timalyaw maray. Kasla kayat nan samot ti umay dito. Nay, intuloy na manan tinagwalays. Na, di nan samot kayat ti umay dito. Payapayak manan. Ay, saan nan san akayat maray? Ay, imbaga ngamin ni Kwarog abagbagaan na na angkal na. Nga isardeng na anti pa nagmarmaritis na. Husto ka maray, iso adimon ay ayaban. Wen nasaya at matkid de. No isardeng nanti pa nagmarmaritis na, tapno asikaswan na laangan ti barangay tayaw. Katun iso adwa talangan tag maritais. Nasaysaya at pay. Lost and found!
Lost and found! Chip, anya ti lulos in found mo? Nabati nga ro ti pasaheros kaw, payaw. Sino idakin kukoy ti dayta? Iso nga ro nga yan announce kaw. Lost and found! Payaw! Lost and found! Ay, kukuwak day tapayo. Ay, Wakaw. May mga ro talaan na. Nabatik iji tricycle mo day ta. Imbag man tayo sublime. Amin ko ma-tricycle driver kat kasken ka. Talaga mo takasta ni Chip. Awan pa'y nabati ti tricycle na. Adi na insublay. Lagi pa no sa dino tinangibatsam di ginatang mabugoong. Laglagi pa nga raw. Ungat ka lang nga, ungat ka sa nuko maamalagip ka. Tilan to mga min maliplipatam kay. Lagi pa Di na nga rod bukawan sa anak atulang. Laglagi pa nga raw. Lost and found! Nana to yan. Umay mo alayan dahil tinalipatan mapugong iti teresina ni kagawad ko anang. Ha? Ay, mabit lang ko raw. Ay na. Ay, agyaman na ko raw. Painyag mo dito'y balay. Ijay gayam tinakalipata. Uladan yun ni Chip yung akwaraw. Ada mabati ti pasaheros na di tricycle na karga, isubli na. Believe kami nga ro da talaga kay ni Chip. Idol may. Oy, idol me. Idol may talaga. Isumit nga mintinsuro ni Uncle Kao. No ada mapidot yaw, isubli yung iti akin kukwa. Dahil tatinsuro ni Uncle Kao. Iso ano ada mapidpidot yaw. Isubli iti aking kukwa. Ay kapalakpakan tayo ni Chip yung akwaraw. Palakpakan tayo! Anya nga tatipalpalakpakan dagiti tanod nga agmi-meeting ijay plaza, maray. Ay, Jackman amaw. Madamamat ti meeting da. Mitmitingan ni Kapitan Ida. Ay, Ay, anyamat ten. Imaduman tingilawan. ay, itaypay asip-sipatum dagita ang ilaw, maray. Kasanaw ka nagaduma nga men. Ay na, ijay balay may. Mamati ka. Awan apulos ngilaw. Kasano ko mga awan ka nagado. Adda nga min pagababog may kinibadong ka. Hehe, nagmayat tupay. Kabuteng atalaga dagiti ngilaw. Naggatangan niyaw tagumatang akmamay. Kaya't ko mapukaw amin ang ilaw ditoy. Saan mi aginatang maray? Ta saan mo't agagatangan day jay? Kanya nga ron ngay. Agoray kata irwar ko dito yung bulsa. Up. Oh, day tuyo. Na, litrato mo't ni Kabadong. Black and white. Idi ka ubingan na pa'y dayta. Wen maray, kabuteng dagiting ngilaw kan lamok day taw. Uray kita ama, idisok dito'y lamisaan nga ado tingilaw na apsa. Nan, kitaan taman. Oh, haha, makita maray, timayabon dagiting ngilaw. Aywan, naulaw pa'y dagiti daduma. Kabuteng pa'y adagiti lamok. Uray kasano kadakkel alamok. Uray pa'y jay karorong sutan alamok. Kabuteng da, day taladawan ni Badunggaw. Kanya di bagbagam. Di pagchichismisan dagiti marites di tabagatan, Chip. Mahilig ka talaga iti chismis ko, Sep. Mayat da itong istorya, Chip. Istoryam nga ro dahil. Di ka nung retrato ni Tata Badong, akadaanan. Pagbugaw da ka no iti lamok kang ilaw. Di ka man. Chip, ado ti nakakita, idin pakita ni Nana Tuyang. Agbilbilib da nga ron. Kas di kumamot ilitrato tanya. Wan kuma. Ang mga numabalin pa paghabog ka dagiti agtatakaw. Paray, anya tinakabitin iti ridaw yo. Ay, awan day ta pare. Di mo latan pampansinay. Sandali lang. Litrato man. Pangbutbuteng kumit Anya? No, kabuteng dagiti ngilaw, kinlamok day ta ang litrato pare. Aya? Iso nga uray dagiti agtatakaw, kabuteng damay. Nagmayatan. Nanipod din bitin ni tuyang ko day ta ang litrato. Awanay, agtatakaw, nga umay dito'y balay may pare. Uwan nga rin, kaya nagadupat ti appliances yaw. Di,
Adapay kasla time machine Iso nakarelax kami lang kinituyang ko, pare. Awanan, tilamaw. Awan tingilaw. Awan pa'y tagtatakaw. Apay ngay maray, tawan metla kum abagas. Naibusanak. Kasanaw, nagngina mo ngamin una yan. Ibaon ko na ani badung ko amapan gumatang ijay ilay. Ay, huwag gaya mare. Ang dala malagip ko. Anya ngay dayta. Mayat gayam nga agpaiso. Apag bugaw itingilaw kan lamok di literato ni Badung Mau. Anya nga tanubuludak man. Pagabog ko kadagiti lamok dito tersenak. Wunto maray. Sigay ipabulod kuntukan ka. Ngam di mo istoryaan iti sa bale Mga no agdinamag taw. Kat buludanan ti amin a tao. Hindi ka madanagan. Diyak istoryaan. Sigay inton bigaten a buludan maray. Tamapan pa'y makichinda ni Badung ka. Itugot na day taaya. Una, kat no swerte day taw no maikabil ijay pitaka. Kasano ko maswerte? Saan ang maibusan iti kwarta jay pitaka, maray? Ay, nagmayatan ngay. Nagmayat Ado ti pakausaran day jay alitrataw. Bulodag to nga raw. Nakatanong tan dito yung tsindaan, tataba daw. At to'y diplitek, kwaraw. Awan baryamon 20 tipliti ita. Keep the change, kwaraw. Awanan ti baryam ko na. Wala, inak makichindan. Ayan lang yung basket ka. Igam mo lang aruday. Ay, wala niya. Kat no mabatim man day basket mo dito yung tricycle, isublik matlakan ka. Malang araw, mapana ka, kwaraw. Ay, abuy naman o pasaheros ko ni tataba daw. Nakagpasad. Nangisit at pitaka, tinabati dito yung tricycle ka. Awan mo't sa balya pasaheros ka. Nilang tataba daw. Ay, kukuha na siguro dahi daw. Tahag man. Chip, talaga pitaka ni Tata Badong dayta Shhh! Di ka natagaray. Abot mo ti pitaka na. Uray Tanda dito yung tiritrato na. Nagdaanan na idin sapay panawon ti hapon. Padasan tayo man apang butbutang ka dagiti agtatakaw inton rabe nagrunda tayo. Di mo isubli daytan? Naba nga isublik nga Kit saan mo ako kwa? Isublim dayta ka ni Tata Badong, Chip. Basta di kag tagtagaray. Usarin tayo pa inton rabe. Bagbagam asyak ti kabaw. Si kamagayam. Hey, yak nga rod malagi. No sa dino tinakaibatsak di pitaka. No ije nagluganak at tricycle. No ije naggatanga. Lagi pa no asino tinagluganam. Ni kwaraw, ije nagpailiak. Iso lang matan, di malagip ka. Nabatim siguro ije tricycle ni Kwaraw. Isubli naman siguro no nabatik ije tricycle na. Sapay buluden kumapay ni Marikwa ng jay litratom. Ano na? Pagbugaw na itilamok ken ngilaw, ije tirsina na. Litrato mo't ni Pare Badong dayto idi bumaritaw. Black and white. Medyo kupas pa yan. Angam kabutang dagiti lamok ken ngilaw ka na. Uray dagiti agtatakaw. Dana. Kagatan mo tansamutin day tanga asaw. Aw! Apa ata ulam? Una. Ada makaungat. At makaungay. Na Sa kung to ipakita dahil yung retrato ni Tata Badong. Itahan taman mo kabutang na. Sige. Kagatan na tansan. Ipakita mo dahil retrato ni Tata Badong. Na. Kita man kalaw. Ha? Uray la agat tras di asaw. Dayjay, timbarayan. Uy, permia talaga tibutang na. Mayat dayto apang butang Ilamang mo dahil tangkal. Ilamang mau. Apay ngay mat? Ay sus. Ilamang mau. Apay? Lumabas ni Nana tuyang aw. Ha? Amangan no makita na dahil tayo mo aladawan. Ayan tay bulbulo da kalitrato ngay. Immaduman tingilaw dito yan, maray. Ay, iso nga rod ti umay ko ibaga, maray.
Tamapukpukaw di pita ka ni badong ko anak kaikabilan ti litrato na. Nakapukawan na. Di na nga ron malagay no nakaikabilan na. Kung naklakit no may mo ipabulo dan. Naglugan kat ni badong kaw iji tricycle ni Kwaraw. Ang mga no da ijay. Insubli na ko man kitkitaan nakmat alimabas ijay abay dakin ni Kapitan. No ipukpukaw pa ni Kwarog no da mapidot na. Apay ngay, taawan mat apulos tagtagarina. Sa bali siguro tinakatnagan na Ang mga noy je palengke. Agron dati no Rabi, Chef. Dadamagan ka di pa ila dayta. Siyempre Anya iti armas tayaw. Awan. Ibati tayo dagiti pang urtayaw. Narigat ti agron da no wan armas. Nagruna no adda dagiti agtatakaw. Armas pa lang ti biro ka. Ipakita kan ka ti armas Ladawan ni tataba daw. Ipakita tayo lang iti agtatakaw. Uray manuda. Agatras da. Agbutang da. No siyak, ag nervyosak. Kita mo na. Kunakkan ka, mayat na ito yung armas. Awanan dagiti agtatakaw. Tatiniliwan dagiti pulis. Kano nagado ti tinakaw da di Rabi Dingwan pa'y. Kay bagam nga awan, Kapitan. Ay awandan. Ta idi nagronda da Kwaraw kung dagiti tanaw. Kat binutbutang ida ni Kwaraw. Aya? Inusar na ti litrato ni pare ba daw? Oh? Ay. Ada kada kayo di ladawan ni Kabadong? Ewan. Di black and white? Kano sapsapulan ni Marituyang? Aya? Nantabulodak ko ma. Pagabog ko mat itilamok kan ngilaw. Ang di mo ibagbag ang ada kami Basta di yung bukbukudan mat Ipabulod yung kanyak. Malala. Kwaraw, Apay, tataba daw. damagak man no da nabatbati ka pitaka di tricycle mo di nagluganak. Awan, mate. Kasapula nga minka di litrato kayay. Uray bagi dan di kwarta. Tinapatag, may sublikan niya di litrato. Ay, awan din nakit-kitak, tataba daw. Sa bagay, am-amu ka, Kwaraw. No adda mabatbati dagiti pasaheros mo di tricycle mo. Kiti subsublime. Ay, awan tataba daw. Apay kit din na jak isublingay. No jak mat kukwa. Anwak ngay ko majeritrataw. Anggal, birbiro ka ni tataba dong day taladawan na. Apay ka na. Kukwa na nga raw. Isublitan anggal. Apay ko ma. Katsanta mata kukwa. Rumbang lang ay sublitan. Kakaiso na nga adot ti usar na. Amangan mat no usarin ni tataba daw. No nga agsubli dagiti agtatakaw. Saan mat siguro ta na ibalod dan? Kan nabugaw mo mat amin ang alam mo kan ngilaw di balayaw. Kukwakon. Remembrance ko. Ang birbiro kan na nga raw. Kasapulan na mat ka naon. Kasapulak mat. Kukwa na dayta. Nadawan na dayta. Sige. Ikaw subli. Lost and found. Lost and found. Pa'y lang day tapitakan ni tataba daw. Among marod nga isutyakin ko kwa, Chef. Daka saya. Isublim latan ni balay da. Bayam tao may naalaan di tao. Lost and found. Kwaraw, di pitakak sa mo day ta. Wang tataba daw. Nabayagin na birbirukag day takay. Alamaon. Kumplito dayta. Uray ti karga na kwarta. Apa. Nay. Diyan yung litrato. At dapay nga tadita. Dapay Abay ko mga ikatak. Alamaon. Ay, agyaman na Kwaraw. Aguray, taikan kay ti tangdan maw. Manmano kay, tikasking ka. Nga agisublay, itinapidot da. Si kamalaan ti ibaong ko, Kwarog. Pangibaonam kanya kagawad. Ipigkat mo man da ito'y dita sangwanan ti tersenak. Diyay makita dagiti tattao Anyaya dayta. Tapno sumardengdan nga umay umutang. Bawalan ti umutang? Nakasurat ditan. Dinadakkel ko tapno mabasa da. Ay, awan nga ro din ati pagutangan may.
Apay nga minta impigit mo di bawal ang umutang iti tirsinan ni kagawad ko anang, Chip. Imbaw na nga rod amang ipagkat. Nagbaybayad akmat iti utang ka. Apay nga, saan nga agpautang? Tiwod nga min dagiti daduma. Uwi na. Awanan ti pagutangan tayo. Dagiti lang kung matiwod nga agbayad, ti di na pautangan, Chip. Sikan ati mapan umutang. Sikan, tanalalaing kamot laing umutang. Linaingan na ya. Kitwin na. Sikamot, ti ka na yun napapautangan na. Isu nga rod ana uma akon amapan umututang. Tadinak mat ikan iti pagbayad kaw. Apay, pautangan naklatangatan ni Marikuana. Kitwin na. Kumarim nga raw. Kay saan tapi anak ka bayad ka dagiti utang ta? Ay kat padasim laing Ingkan, tanay. Mabisi na kaw. Good morning, Marikuanan. Amo ko, nanya ti kayat mo. Di ka kinni-kinni nga umisam-isam dita. Nay, anya ngay dito nakasurat dito sanguanan ti Tersina, Maray. Kabasa man na yung baga. Anya ngay dito ay aguray katadyak matarusan. Di mo kunay na di mo mabasaan. O nay katasanan kat pers unorak iti reading iti grade 3 ak. Kahit apay nga rod ang marigatan ka amang basa di tangay. Aguray ka atabas basa. Kaya't mau ta siya kung timang basa. Ay sige man nga rod, Maray. Kastoy tinakasurat. Bawal ang umutang dito. Kun kay isumat ti amok abasa na. Isong agawid kan, ta saan akong ngagpautang. Las itan, Maray. Ay sana mabalain. Bawal nga ruden. Uray may salang nga sardinas. Bawal nga rod! Bawal! Apay ngay abawal lang. Na, agdamag pailaan. Di ka mo makabaybayan. Kunakmat nga agbayad ak, no agsweldo ni Badung ka. Di malag susweldon. Kasta mo lata tiras rason mo. Pautangan na mo na, Maray. Nakasurat nga ron na bawalan. Awanan, jak agpautangan. Kyle, apa yung nakapanimit ka di tatawa? Nga ron di antim. Awan pulos imbati na apang kusina. Inak gumatangan na. Ay, awan mo igatang ko. Ay, kasi kamot nga ron no kastang, Kyle. Ay. Agam na saya tay may kakwaraw. Tada pampanunutak apang ibaunakan ka. Sa dino nga iti pangibaonam kanyak. Yung kaumutang ijitersina ni kagawad ko anang. Saan nga nagpapautang ni kagawad ita? Nagkunakan ka? Saan nga nagpapautang? Bawal. Bawal? Ay, siyak timapan. No pautangin na ka. Duduogan na kapitan, di na pautangan. Patasam ati mapanumutang. Ng panagkunak. Saan nakapautangan? Kitaan taman, Chip, na pautangan ni kagawad ko anang ni kapitan. Nagturad na mapanumutang. Ada pangikargaan na, nakasako. Nakaisimpay. Ala, paliiwan ta. Barang no pautangan ni kagawad ko anang. Kagawad. Apay, kapitan. Ay, umay kuman punuan da ito bagkaw, iti grocery. Ay katnupunwan ta day ta. Dakal mo ti bayadam. Manut kwartam di ta aya. Ay, awan nga ron. Ay, ipabasakken ka day ta nakapaskil di ta sangwanan. Basaem. Bawal ang umutang ditoy. Nay, apay nga agkatawa ka ngay. Apay, kasali ak dita. Wala. Amin nga raw, kasali ka. Ure, kapitan. Wan. Ay, dakas ngayong imutam ti kapitan. Nalipatam sa mitay nga agpapada tayo iti partida. Ing kampanyaan ka pa idi napalpalabas nga eleksyon. Ipalagip mo pa'y laang mo't dagita. Malagip mo iti maray ni kumparik abadong akagawad. Imbes nga isu ti kampanya, kitsika. Impukpukaw ko pa'y nga ibutos da kadag iti tattao. Ayun, ano ya? Malagip mo iti maray ni Marituyang. Wan, nga uray, kinuskusilapan nak iday.
Imbes nga isuti kampanya, si kamanin. Si katin nga ba? Oh, Ay, Wan, malagip ko. isuwa pa utangan na. Punom ti hambag ko, tabayadak to mo ilaan. Ang Ang kandidato kan tupay kadiin ton sumaruno nga eleksyon. Wan maudin a termino. Ala, ikampanya ka manin. Oray pa'y agngaya-ngay dakiti kalaban mo. Si kalat tati ikampanya. Nasingput ka, nagagat ka kagawad ko naman. Sige, Kapitan. Unwa kung dahito hambag mo. Nagdagsit. Kung nga inutang ko ijitersina ni kagawad ko anak. Ay na. Inutang mo amin dagita, paray. Ay! Uwin paray. Apay. Nagpapautang mo gayam ni Maricuana. Uwin na. Kapitan di pa utangan na. No sana kapitan nga eh. Di na pa utangan na. Aya, napan kahit imutang ni Tuyang ka. Di naman la pinautangan mate. Oray may sala sardinas kuma. Kapitan ayang amin ni tuyang mo. Ay, sana nasaya dayta. Ngar aramidin na. Ada pilpilyon na. Nadagsin. Tulungan nakman pare. Marigatan nak amang bagkat kadagiti inutang ka. Ay, napasikat ka launay pare. Na, impaspasikat ko aya. Agpatpatulong aklang. Tuyang! Tuyang! Oh, apay aya. Amam nga problema ti tao. Pukaw kala, pukaw. Makaungungatak. Nasabat ko ni kumpare nga inteng. Duabag, anapon no ti grocery ti awit na. Apay kumama kaunget ka, kagimul pa iti kasapulan na. Saan na aginulpay? Inutang na. Kinamam, no sa dino tinagutangan na. Ijay terse na ni Maricuana. Anya, di naktupay pinautangan apulaos. May salaang asardinas je utangag. Pinautangan na ni Kapitan itinagadaw. Day tangarod kay. Ha? Sana mabalinday tao. Agri-react ba daw? Wine, gagriray. Tulungan da ka na mangyawid ka dagita inutang mawang kail. Imbag man ni Kapitan, nakautang. Da kami, saan da kami pautangan? Iba ang malakas. Santa ang malakas ka ni kagawad, Chip. Unya raw, kat nunuad da ipaaramid na anarigat. Aramidag matadagaws. Sakto pa di na minsan. Siyak tinagilan sa iti atap ti terse na nga itayab ti angay. Amper. Bagkatan yung dagita inutang ko, tayawid yung di balay. Ay. Chip, bagkatan ba itanadagsan ta siyak dito nalagaan? Sige, kalpasan na. Intag reklamaw. Ay, wun man. Ha? Adak ditoy, Marituyang. Unay mo ta nagpig sa tipa nagtuktok mon. Marbanday ta istantek. Ammo majak na ilan sana laeng. Makaungungetak maray. Numakaungungat ka, di mo pagpapasan ditoy. Ay sos, nay, kaslamatin nagan. Umayak agriray. Di mo nga rod pandagan day ta istantek Awan matangdana ka mangilan sa. Ayawan bibiyang ka. Uray pa'y marbada ito'y buo at tersinam. Apay aya, anyat pagkaskastaam. Anyat basol ko kan ka. Apay apinautangam ni Kapitan. Dayta, ti pagsaksakitan tinakam mo. Saan ang mabalinday tangar aramidam? Paboritom ni Kapitan anya. Kapitan nga rod, mat. Kahit kumarinak may. Oray pa'y man, natiwad ka, mat. Kahit ni Kapitan, naalis tong agbayad. Ay na, agpapada kayo amin natiwad ngagbayad. Idi saan ka pala nga kagawad, tinultulungan da ka kinibadong ka. Tasaan ka mat ataga dito'y barangay. Ipalagip mo pa'y laang mat da kita. Pudno may, awan pa'y tersinam iday. Apay, nalipata mo. Dua kami kinibadong ka anang ipatakder da ito'y tersinam. Siyak tinagilanlan sa ijay atap, nibadong ko ti parayawak. Ay na, wen mare, jak malipatan dagita atulong yo kanyak. Natinagak pa'y. Kan natulid-tulid akpay ang nag-aramid iti da ito'y tersinam. Itatao mo utangak, di nakpautangan. Aday ta, yawid mon, sardinas. Aguray, ipakitakan ka tay piglat dito'y sakak, idi natulid-tulidak. Ay saanan, tamok mo ta natulid-tulid ka iday. Aday ta,
Sa nga kilo abagas, yawid mo. Malagip mau idi na itugtugak pay. Ay, husto daytan. Tila malaglagip mo, mate. Yawid mo dayta sardinas kan bagasan, tayong kaglutaw. Ha? Nagpautang ka mo lagaya. Nay, ang damot igga mo sardinas kan bagas na natuyang. Inutang ka kin ni Marikwanang. Ne? Ha? Mabalin magamti umutang, Chay. No kasta? Saan mo tla nasurot yung pagkat ka bawal ang umutang? Di nakat pautangan na. Nagadutin tultulong ko kan kwanay day. Oray siya. Jak malipatan dagi, Jay. Ay, uray sakmot Ipalagip yu dagitakin ni Marikwanang. Imbaglakit din. Ta nakadulin pa ila dito'y panunot ko. Jak pa ila inir-erase. Ay, kasanungatan da ito'y istantik a pinandagan ni Marituyang. Marmar ba talagan? Kagawad. Nay, da kayo magayam. Imbagman ta nagkuyog kayo nga imay. Una, tadda kayat mi nga ibagakan ka. Chip, kita ang tistanti ni kagawad. Kagawad. Marmar ba mo dito stand time? Ay, wag nga road. Katawan matang danak amang lansa. Ay, da kami na. Ilan samay? Saan milaalan saan? Tarimaanan mi iti hustaw. Kabalan yaw. Oh, naglaka. Sana ya, Chip. Katwain. Sige. Tarimaanan min kagawad. Anya ti kayat mo kagawad, aramidin mi nga automatic. Ha? Kabalan nyo laki din apay katasanan nga. Ay, kawala. Nay! Ano na tararamitin niyaw? Simsimpa mi dito istanti ni kagawad ko anang tataba daw. Aramidin mi man, folded kan automatic. Manungay mo, titangdan nyo dita. Mano titangdan ta, Chip? Diya ka mau. Sinaludsod tapay kumanya. Ang trabaho kayaw, adi yung amon o mano titangdan niyaw. Damagan min to tataba daw. Damagan niyaw, taya bandak tumay, no dapat ipaaramid ni Marikwanang. Sige, tataba daw. Baka muhanda kan tao. Nay, maray. Nagmayat mutan da ito'y tersinam. Uray pandagam day tay stantek saanan amarba. Oray pa'y siguro tuktukak akastaw. Wan, saanan aman ano? Ay na, dayto'y gayam di bagbagan ni Badungkaw at tinarimaan da kwaraw. Wan mare, naglalaing da talaga a karpintero. Ay kato na, nang runa no adda ni Badungka. Napimpintas pa'y kumaday to'y tersinam. Nuin nalam ni Badungko ang nagtarimaan. Libre mare, awan tangdan na. Anya, Jak tinangdanan dakwaro ganang tarimaan iti daytoy. ay kat mabalin lata, basta pautangan na kamay. Kaya't mo asawan, umay ka man umutangan. Ay saanon, umayak agbayad. Kababain mo't no puro utang. Na, nagsaya atay. Nala, kwenta amon di utang ko, tagbayad ako. Darasong. Warog, ikataman data impigkat ko di ta tersenak ta mapispisangan. Dahito'y bawal lang umutang? Wan, Apay nga ipaikat mau. kasanaw, nagsasayaat kayo mat amin kanyak. Iso ano pa nawan ngawanan kayo, rumbang lapa utangan kayo. Pautang anak nga rodin Wan, basta ikatam daytan. Sige. Naikatan kagawad. Kan itad ko di tangdan nyo anang tarimaan dito istantek. Kan mabalin yon ti umutang. Mabalinain. Wan, amukmat nga listo kayo ngagbayad. Adayo pa iti eleksyon. Ang mangpol politika manay, ni kumparik nga inteng. Nay, apay anak ko nam dayta, tataba dong. Di maya makita, nga dumanan na iti tao dita barangay hall. Nakapila na nay, kita ba? Agiwarwaras ngamin ti barangay council iti libre abin Kun kahit mangpol politika manin dahi ta kumparik. Adda ka no ngamin krisis ti makan. Isong agiwaras da iti libre abin tapno agmula tayo kat adda kanan tayo. Nagatidog laki din ti palawag maun si ka, John. Ha? Di ko na pasimple pa nagkampanya dahi ta. Inting bating-ting pa, di ko na. Intakid din makipila, tataba dong. Ay, diyak la kaya.
Ado dita mabalin ko nga imula abin eh. Agbibisi na kaya mapandumawat. Kunak man no napan kamot nakipila ije barangay haw. Gambarak ko ma. Nakapudpudot. Diyak lamaanusan ti makipilpila. Libre abin ije iwarwaras da kapitan. Isukit da ita. Libre nga iwaras dagiti barangay officials. Ang pasimple damay nga irasaas abutusam tu ida. Saan ba't siguro akasta? Kaya't da tayo laeng atulungan. Taadda ka no mapasaran tayo a krisis iti makan. Patsamay. Nangruna da ita nga inting bating-ting. Kaya nasaway ni Sulangay ti agnanayon nga agkapitan. Uray an-anwem taado dagiti proyekto na dito'y barangay. Isulat ta ati kayat dagiti tao. Ay basta siya, nauma akaw. Yakla kayat ti makipilpila. Ingka na, no kayat mau. Maray, mabalin nga tama amapan kami makipila kin ni Badong ka. Ay kat mabalin basta taga-kabildatan kayo, mapan kayo. Kasanungay, kat saan mimot ng butbutos ni Kapitan idinapalpalabas nga eleksyon. Oray na minsan, saan nyo nga imbutaos? Kinapudno na maray, sabali a kandidataw ti imbutos may. Kasta aya. Ang nangabaklat tamot ni Kapitan, uray saan mi nga imbutaos. Nagagat nga men, kan talaga nga aramidan na titrabaho na kas kapitan. Wun nga raw, sigay, inakman mo nga raw makipila. Ka ni Badong mo nga'y. Di namot kaya, masadot ka naw a makipila, iso asyak laengeg. Dagito'y abin nga itad mi kada kayaw. Imula yu Tayon maapit yaw, ikanda kayon tumanain. Waraw, addaak dito. Ay, wang nanatoyang. Nasayatan na kaumay ka. Ni Tata Badong ngay. Masadot nga pila. Iso asyak laengen timay. Kalpasan na maalayo ti nga imulam. Mapan ka kano kini anggel ka o tadda kano ibaganakan ka. Alam mo di nga imula, maray. Wen, Kapitan. Ay, wan. Where is Paribadong? Aday je balay mi Magamit ko matay may. Ngamen, special treated ko kan kwa na. Aya. Oo. Sigurado ang maragsakan Sige, Kapitan. Taibagak nga umay. Sige, Mare. Kanagkunak, titid na kanyak, kit arak. Haginom kami kanaw. Nabayagan kahit asaan kami ang naginaw. Iti panagkunak, kwarta, titid na. Ay, kit mapanak adagos Wan, sayang mo. Kita manlaeng anya, tuya. Uray no nagdadakas dagiti bagbagakin ko itiliklikudan na. Ikan naglata iti espesyal. Kat no bagbagam pay asaan kayo nga agkumparay. Wan nga rad. Ang labnak magayam dahi ta akumparay. Espesyal po na maray. Iso mo lagayam ang nakaisam alimabas dito'y tersenak ni Kabadong Mapan na nga rod alaon dya itad ni Kapitan nga espesyal, maray. Nagswerte mo tan. Da kami kakagawad, di na kami pa ikan iti espesyal. Siyempre, sa balin ni Badong kaw. Anya nga tangay day nga espesyal nga itad ni Kapitan kan ni Badong Mau. Kumusta kan, paray? Itay ka pa ako manatawa, paray. Maumaakin ka? Kung kumustaan ka nga rutan, nabayag adi ka nakita. Namiss ko ikaw. Itad mo kay Denje bagbagam kinituyang kao nga espesyal nga itad mo, paray. Ay mabit lang ta irwar ko iti drawer Darasima, dapay papanak. Dito, awatam. Kanya nga dito, paray. Bukal, Mike. Uwan pare. Imulam abok-bukal, tinatag. Espesyal day tayo. Kastoy maglaing di warwaras mo kadagiti tataw. Sabali pare. Espesyal day ta, bini ko nagkaroon. Sikalatin ang tidak iti day ta. Ay, agawid akon, pare. Espesyal. Bukal mo ilagayam. Ay, mabit lang. Aguri ka, di ka pumanaw. Anya pa iti ibagang, pare.
Isurukon ka, no kasano nga imula day ta abukal. Ay, abukon pare. Naa, Manalo na ka ng pagklat. naa. Jaki din ang mau. Ay, di nagmansurwat. Dayta, tinting bating-ting ay bagbaga ng espesyal. Na ay una yan. Uray mula intupak. Naibulengdan. Ne, bukbukal mat ngagpaiso dagito inted na. Espesyal na kita? Dakdakkel dayto inted na ken ka ako na ng espesyal. Bas-basay dagiti inted na kada kamay. Espesyal. Kunak no arak. Kunak met ano kwarta. Ay, diyan lang ko manap na panay. Sayang lang yung oras ko anapan. Naturo nga lang ko man. Aguldag ka man ako nakaon. Sumro manan ti satot mo. Kita niya nga teramilek. Ay kating kay mulan adagito'y bininga inted ni Kapitan. Doon bigat tan. Itan, malipatam tumanon no ipabigat mo pa'y laeng. Nungay nga tasikan, timapan mangimula. Agluto ak! Di nakibaon no kayat mo timangan. Ingkakat agmulan, tanay, dagiti daduma, imuladan, dagiti naalada abin ay. Ay, yun ay katikas tuyan. Imulam anaimbag dagita abin ay badaw. Nagswerte ni tata ba daw? Ay, apay, Chef. Agasam, iso tinangtedan ni uncle ko iti special abin eh. As? Saan ka diya dagita dinala kang agtubaw? Dadakkel pa'y ano agtubaw. First class talaga. Ay, di na pala itag kanyak. Ay, kunak ano siya ti pangtedan na. Angam jemot gayam kumpari na. Inmula yung kadin dyan ni Kapitan Abin Maray. Jay special ka day maray. Jay special kan lokal Una, naimulan ni Badungkal. No kasta, makaapit kayon ton iti first class anatag. Nagswerte kayo matan. Anya ngay mati swerte ijay. Kat bin medyo dadadakkel laeng mat jay inted ni Kapitan ako na ng espesyal. Espesyal day ja talaga. First class. Aya. Wun, iso patubwan nyo kan pagbungaan nyo. Ni Badung ko ta iso tinangimula. Isaw ti mga sikaso kadagijay ang mula. Ay na, day taman agul-uldagan ter aramidam. Ay na. Kahit, Day talatan ter aramidam. apay, dakis ayat aguldag. Kaawang mga roti maramay. Nalabsak ni Kwaraw, agmulmula. Uray ni Kapitan, agmulmula mat. Si Kangay, day tala agul-uldag ter aramidam. Naimula ka, dagiti binay, arumbang nga imulat ako ma. Imulam laang, Kutmo na. Apay niya pati sa bali aya. sibsibugam, inikat mau dagiti ruot ang nagtubo iti aglawlaw da. Ato dagiti manok, nga agkaray kay kadagiti ruot. Iso saan ang masapulay. Inabunwam ida, Saan ang masapul na ita-abu-abu na? Iunay ka mo laki di. nungay adda insiktaw kat kanan da dagiti bulong da. Adda nga ron dagiti manok, amapan mang sipit ka dagita nga insiktaw tuyang. Ay di naman surwan. Tamok ter aramiday. Ay, unen. Nabandugak. Naggapo ka siguro di tabangkag mo niya, Kapitan. Ewan. Lininisak nga men dagitiin mulak abin ay. Wan atap nagtubo da. Inabutwa ko na. Sana balay tainton agbunga da adda apitam, Kapitan. Ewan. Husto tikinunam kagawan. Saan tayo amarik na day tayo bagbagada a krisis iti makan ta nagagat tayo mga agmula. Kanjak kayat nga dagbisin aka baranggayak. Iso nga ron anang iwaras tayo iti libre abin tapno awan ti agbisin. Umay ka, Kapitan. Tay pakitaken ka dagiti mulak. Na. Nagtubo dapat tayo. Wen, Kapitan. Naglalang to daw. Talaga nga inaldaw nga sa asikaswak ida. Mayat mala. Ituloy mo ti mga sikaso. Ay, nandahayo matgayam di tao eh. Ay, impakita kini Kapitan dagiti nagtubo ang mulak. Nay, umay ko kumaya ba ni uncle kaw? Tay pakitak mat dagiti mulak. Agsabsabong dan Imunan nga impakitak dagiti mulak. Siya kumapay Ay didak pagin nagawan kita dagiti mulay. Awan ti inunaan. Ala, Unaw buyon-buyon natan. Ha? No asino ti umuna,
So, ti umuna kita timulan na. Kaya't ba, kwaraw? Ay na, imay da impalakon kanyak dagiti bunga ti binida, mare. Isunda kita, maray. Kita nagpipintas dagiti bunga da. Addan igatang da iti bagas ken adda si daenda. Di sanda marik na tay krisis iti makan. Nga raw. Nagbiit amalako dagiti abunga tinateng, magatang adagaws. Kumusta nga tangay mat dagiti mula ni Badungka? Nagbunga damot siguro na. No nagbungan dagiti special abin ay na, nagbiit a pagbaknangan dagijay. Kasta? Nangruna itata nagngina ti presyo dagiti natag. Ay, inakman damagan kinni ba daw no kumustan dagiti imula na? Danuga baon! Kasta! Uppercut! Naglaingan! Kuktaram! Wain! Kasta! Maminsabay! Datwagain! Badaw! Ay, dinakman ka sa sarita. Tagbuy-buyak. Idapom day tatibay, tagdadamaga. Nya. Pangingin mo. Dagiti bining nga intad da kapitan. Apay dagiti binay. Nagtubo da ka dain. Diyak mo Di mo amaw. Kunam nga imulam. Kituwain. Imulak may. Ala, inta kitaan. Sika na, timapanmang kita. Dito lang maglikodan ti palit ng imulaak. Inta kitaan. Tano awan ti maipakitam kanyak. Sikati imula. Iyay. Apay ngay. Di mo nagtubo dagiti imula ka binay. Ruot mag dagiti na imula ditaw. Nga raw. Nagdadakkel aruat. Di special abin ay. Awan mo ti makitak ang nagtubaw. Ay, Diyos kay. Basol na kita amanaw. Apay apabasulam dagiti taraken ko amanaw. Una, takinaray kay na. No kumatay na ladam, saan da kumakinaray kay? No sinibugam dagita amulam, nagtubod ako ma. Di ka kadi umanong dita. No inabunwam ko ma, nagbungadaan, kat mapagnumarantay daan. Ala, kuston. Ita, marik natan ti krisis iti makan, gapo iti kinasadot mo! Ay, sas, ay, danugan naksamit ito yan. Ay, sana. Awan bagas may maray, Apay nga awan, awan igatang may. ka ginaglakwan nyo itinateng yung ay. Adayamat inlaklako may. Kung nakano inla kayo iji ilay. Tadagiti daduma ka barangayan tayo ka nagilako dan ijay. Awan mo't mailako may. Tanimat badong ka. Apay ni Badong Mau, Binaybayan na dagiti mula na. aniya. Imula na lang. Di na mo tinasasikasaw. Ay kat, awang nga rodan Kasano kayo ang maikan manen ngay? Ay, sanda kami nga ikan, maray. No nagtubo dagiti mo na anaytad abin iyo, ikanda kayon tumanan. Agam, saan mo ta nagtubaw? Ayawan nga roden na, maray. Makamunton ni Kapitan. Isa nagdesisyon. Saan mo't gayam ang nagtubo dagiti imulayaw. Da kayo pa tinangtadan na iti espesyal abin Adu ti makan dito'y barangay tayaw, tanagagat dagiti tatao nga agmula. Da kayo lakan ni Marituyang, ti awan makan na. Ay, una yan. Ikan na kami manen apare, ti imula may. Ay, bay am to manin. Kung nakno amom ti agmula, di mo gayam taripatwan. Ay, si maduta nga ron pare. Pasensyaan na ko na. Agdagita kaon. Basta mangtid ka manen iti bini pare. Last chance yun No di mo pa ila taripatwan, ay, di kayon ik-ikan apulos. Nay, nagapuam nga tataba.